We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. May hapon na kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disda kang mugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Live dinhi si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Gipatutukan sa Cebu City Police Office ang seguridad sa 34 ka mga simbahan sa Dakbayan Sugbo subay usab sa pagsugod sa Misa de Gallo unyang kadlawon. Sugdan sa pagpakatab sa kapulisan ang ilang presensya karong gabi, dinipahigan usab ang Misa de Gallo Anticipated Mass. Giklaro ni Police Lieutenant Colonel Janet Rapter, ang Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga malinawon ang syudad apan buot lang nilang makasiguro nga way problemang masugatan. Adunay 60 ka mga augmentation gikan sa Regional Mobile Force nga moabag sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw. Samtang nipahimangno ang police official sa mga tawo nga magmatngon usab aron di mabiktima sa mga kawatan. Dili magdala og mga mahalon nga alahas kun moadto sa mga simbahan. Di usab pasagdan ang mga panimay nga walay tawo kay basin mupuli ang mga kawatan. The security sa atong mga napuntay nga magipangpili nga mga simbahan nga 24 hours gid ang security ni ana, not necessarily within the churches but within its immediate vicinity. Samnang may pahimangno sa mga Talisay City Police sa mga Talisaynon nga higpit nga gidili ang pagbaligya o paputo sa bisan asang dapit sa Dakbayan. Gawas lang kung adunay matudlo nga dapit ang Talisay City Fire nga mga kabaligya o mga pabuto. Gisubay usab sa kapulisan kung adunay gatago-tago pagpamaligya o pabuto sa Dakbayan. Kung mabantayan man, bibahan ng kapulisan nga ilang sakmiton ang baligya mga pabuto. Usa sa tuyo sa kapulisan aron kalikayan ang sunog samtang nagkaduol ang Pasko. Gipabatyag usab sa kapulisan ang ilang presensya sa nagkalain-laing dapit sa Dakbayan, din gihugupan usab sa mga tao. Continue mangyapan nato ang operation. Every day nato yung mga security measures na pangbuhat. Gibisita ni Mayor Rajiv Enad ang mga nabiktima sa sunog sa Municipal Trial Court sa lungsod sa Minglanilla ni atong Miyerkules sa gabi. Na-admit ang 16 ka mga biktima sa sunog sa nagkalain-laing mga tambalanan aron masusi ang ilang kahimtang. Mitunol usab og hinabang pinansyal ang lungsod. Lakip sa naangol ang usa ka huwes ug usa ka piskal sa lungsod. Samtang gipasidungan usab ang traffic enforcer nga si J. Arvin Pasadas nga instrumento aron maluwas ang mga kawani nga natrap sa nasunog nga MTC. Giawhag usab sa mayor ang konseho nga moduso og resolusyon aron pasidunggan si Pasadas ug ilhon isip usa ka local hero. Sa eleksyon karong adlaw sa mga barangay kapitan, napili na ang mga mangulo sa liga ng mga barangay sa Mandawi City. Way kontra ang kandidato samtang anak sa mayor sa Lapu-Lapu mo'y bagong ABC President. Ano ang report ni Nico Serino? Atubangan kang Mayor Jonas Cortez na numpa ang mga napiling opisyales sa Liga ng mga Barangay o Association of Barangay Councils. Si Kanduman Barangay Captain Dante Borbajo ang napili nga ABC President ug mangu sa Liga sa 27 ka mga kapitan. Walay kontra sa ABC election si Borbajo. Ang pinili ay gipangunayan o gisaksihan sa taga DILG, COMELEC ug PNP. Ma-unified na to isip usa ka city no. Kay anang gud magsugod kalambuan sa atong barangay. So need po nila ipabot din nato ang atong mga ang ilahang mga yangungo para ato pa mapabot sa City of Mandawi. Mauragi ako nga close coordination between the local government and barangays. Kay ang kaning mga barangays nato, these are the
atong frontliners no sa atong pagpanerbisyo. Samtang sa Lapu-Lapu City, si Basak Barangay Captain Jasmine Daday Chan ang napiling presidente sa liga. Vice President si Kanhulaw Barangay Captain Rufo Bering ug auditor si Kalawisan Barangay Captain Arcilito Peho. Ang bag-ong napili nga mga opisyales mihurar at ubangan kang Mayor Junard Ahong Chan sa iyang buhatan sa City Hall. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bisan way nadawat kahulga sa seguridad sa mga simbahan sa Dakbayan sa Talisay, mas gipahugtan sa kapulisan sa pagsugod sa Misa de Gallo karong adlawon. Ato usaran ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Lanway kumpiyansa ang Talisay City Police. Ang kapulisan ning bispira sa Misa de Gallo ang misusi pa sa mga simbahan pagsiguro sa kaluwasan sa katawhan. Usa sa mga misusi sa seguridad sa mga simbahan sa Dakbayan sa Talisay ang mga sakop sa SWAT team. Ilabi na sa dagkong mga simbahan sama na lang sa Santa Teresa de Avila sa Barangay Poblasyon nga gipaabot ka hugupan sa mga manimba. Nakiginabi usab sila sa mga security guards sa simbahan ug mipahinumdum sa angayang bantayan. Matod sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, magbutang sila og police assistance desk sa mga dagkong simbahan sugod alas 5 karong hapon. Subay usab kini sa mga saulugon nga mga anticipated mass alang sa mga parokyano nga maglisod sa pagtambong sa Misa de Gallo. Later natay mga police nga ipakatap. And of course tomorrow before sa mass nga man siguro an hour before sa mass dapat na mga police nga mag-secure sa misa. Subsub-usab ang pagpangandam sa mga simbahan ug sa taga-barangay nga moabag sa pagbantay. Pipila sa ilang bantayan, mao ang mga tawo nga bag-o sa ilang padanaw ug kadudahan ang mga lihok. Mo taw di na kasud anhan na sa gawas si Pakuan kay maghuot mo din sigud di na mag ang ato niya ba ang lang gidipin sa aron panahon na kanang di ba nato kalikayan na kanang ang labay-labay ron ng pabuto ba. Masa na rogi kuan sa gimitingan nila ni sa kapitan nga kita magkumpiyansa. Lakip sa bantayan sa kapulisan ang mga kapilya ug mga sports complex din sa Ulugon ang Misa de Gallo. We have also coordinated with the barangay mga barangay tanods and other force multiplier na they will also secure mga respective especially sa mga tanod sa respective barangay. Giandaman usab og mga tent gawa sa simbahan aron didto manglingkod ang mga parokyano nga dili na makasud sa simbahan. Tungod kay gipaabot man nga moabot sa daan ang mga manimba, kasamtangan unang ibalhin ang parking ug waiting area alang sa mga taxi ug modernized PUJ sud sa pipila ka oras samtang ipaygayon ang mga Misa de Gallo. Gawa sa kapulisan ug mga barangay tanod moabag usab ang mga traffic enforcer, rescue team ug kabomberuhan samtang subling panawagan sa kapulisan ngadto sa publiko nga kun manlakaw manggani o maghurot og gawas diha sa mga panimay siguro doon nga sirado gyud ang ilang mga panimay aron way mga daotang tawo ang mopahimos sa panahon. Okay, daghang salamat, Femari Dumabok. Sa lalawigan sa Siquijor, nakauli nga luwas ang 44 anyos nga mananagat human nagpautaw-utaw sa kadagatan sulod sa 7 ka adlaw. Mato ni Jomari Dungon, taga-barangay Kang Isad, Siquijor, nga nanagat Domingo sa buntag ang maong mananagat uban ang iyang kaubang mga mananagat. Apan samtang naglawig ang iyang pump boat paingon sa kadagatan sa lungsod sa Uslob aron managat, napaong ang makina sa iyang pump boat ug nabiyaan na siya sa kauban niyang mga mananagat. Sa kadagko sa bawd ni atong higayuna, naglisod na siya pagbalik. Wala na siya nahimo gawa sa pagpautaw-utaw, hangtod nga adunay laing makabangal kaniya. Hangtod nga napadpad siya sa Cavili Island sa lalawigan sa Palawan ug nabangalan siya sa mga mananagat sa ubang dapit.
Nag-abot-abot ang donasyon alang sa mga nasunugan sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Labi na nga nagkaduol ang Pasko. Ipanghinaot ang pagpaambit sa gasa ngadto sa mga labing nagkinahanglan. Ang report ni Nico Serino. Ilawom sa Marcelo Fernan Bridge nga usa sa mga evacuation centers alang sa mga fire victims, gihimo ang pag-apod-apod sa mga hinabang. Ang GMA Kapuso Foundation mihatag og relief packs alang sa mga residente nga nabiktima sa sunog. Kaabag ang taga Naval Forces Central ug kapulisan aron mahatod ug mahatag ang mga ayuda. Kapin sa 1,300 ka mga pamilya ang nahatagan. Lagi pong handa ang Philippine Navy sa pagtulong lalo na sa mga panahon na ganito. Napakarami pong pamilya na naapektuhan nitong sunog na ito, lalong-lalo ngayon, kawawa sila, magpapasko pa naman po. Samtang naabdan sa namo kaganiha, nangunay sa paghatod og tabang ang mayor sa lungsod sa Aluginsan. 1,000 ka mga packed meals ang ipanghatag nila agi og tabang sa mga nasunugan. Matod sa mayor, daghang taga-Aluginsan ang nabiktima sa sunog. Portin daghanang mga taga-Aluginsan na trabaho diri sa Lapu-Lapu. Nagpahibaw na ko dito nga mayor nasunugan may mga imigtabang dili lalim ang masunugan labi na gyud karon nga Pasko sa ginagmay natong tabang hinaot ko nga mapaabot sa atong mga igsuon diri sa Lapu-Lapu nga ma-feel nila ang Pasko nga naagyoy tawo nga mga tawo nga nagpakabana. Ang donations, the outpour of support from everywhere all around the Philippines, daghan kayo may nadawat, so we're very blessed to have so many people supporting the fire victims. Samtang Mandaue City mohatag sa hinabang ngadto sa Lapu-Lapu. Karong hapon itunol ang inisyal nga hinabang nga sinakong bugas. Samtang naaprubahan sab sa konseho ang paghatag og 1 milyon ka pesos nga ayuda. Sa miaging tuig, dihang nahitabo ang halapad nga sunog sa Look, Mandaue, mitabang usab si Mayor Ahong Chan ug taga Lapu-Lapu. Atong tabangan kay hilabing lisura gyud makakita ta nga panahon sa Pasko nasunugan ang uban wa gyud din tayo na bit-bit no. Way nada so kani high time mo ni tinud-an ning Pasko kung kita manghatag sa atong mga kaigsunan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Tinuod jud ay ang #feelingblessed alang sa mga persons with disabilities kung PWD nga adunay amputation sa ilang tiil nga nahatagan og regalo dili lang aron makalakaw kundi makadagan usab ug makasalmot na sa mga gustuhon nga paugnat sa kusog. Sama na lang sa usa ka 5 anyos nga batang lalaki ug 30 anyos nga babay nga pulos adunay problema sa pikas tiil sukad sa ilang pagkahimugso. Sayranta ang #feelingblessed nga istorya pinaagi ni ining report. Siya si Sunny John Baula, 5 anyos nga taga Dakbayan sa Mandaue. Wa man ma-develop ang iyahang pikas tiil apan wa kini makaapekto kaniya. Tungod usab sa suporta siyang pamilya ug sa mga grupo nga nagpakabana, nahatagan siya og kahigayunan dili lang sa makalakaw kundi makadagan ug makasalmot usab sa gusto niini nga sports, ang badminton. Gitugaan sa iyang apuhan nga dihang gihimugso si Sunny John, wa ma-develop ang tiil nini apan wa sila mawadi og paglaom ug gidungog gyud ang ilang pag-ampo. Pasalamat ko, dakong salamat tayo. Regalo, kinuskuhan. Nagpasalamat ko nga naluoy siya sa akong apo nga nitabang sila sa pag unsay ilang kahimo paghatag ng akong apo. Ang 30 anyos nga si Daisy Jane Omega, super ka-achiever, bisan pa man og usa ka tiil ra ang anaa kaniya. Gani miyembro siya sa Philippine Accessible Disability Service Dragon Boat Team. Taliwa sa iyang kalampusan adunay gihapoy hawang ang iyang gibati kay dili man siya makadagan ug makasalmot sa laing sports event. Heaven, matud pa ang iyang gibati nga human sa 30 ka tuig niya sa kalibutan, makahimo na siya sa pagdagan ug matuma na ang iyang pangandoy nga mosalmot sa laing paugnan sa kusog kun adunay kahigayunan. Happy jud kay ko, like for me no, it's a dream come true gyud nga makadagan ko as a PWD since birth nga never jud ko ka-try og dagan. Silang Sunny John ug Daisy Jane lakip sa 5 nga nahatagan og pinaskuhan gikan sa nagpakabana nga grupo nga gilangkuban sa mga langyaw o sa pagpakigalayon usab sa pads. Gipadayag sa mga anaa sa likod sa programa nga gusto nilang mapaambit ang grasya ngadto sa mga nagkinahanglan. Samtang nagkinahanglan pa sila og laing 20 ka mga beneficiaries nga interesado nga mahatagan nining running blades. Early Christmas gift gani sa ato ang mga beneficiaries. I'm supporting the para-athlete
and I want to see the fastest runner all over the world, which is running on our blade. The amputees should have a blade accessible to anyone. And if you look into blade is a very expensive thing. And we want that everyone should have that accessibility to just run. So we want everyone just to be happy and to be fit in life. Nining panahon sa Pasko, adunay mga tao nga naghupot sa hashtag Spread Kindness alang sa mga tao usab nga nakadawat sa pinaskuhan nga nipadayag sa ilang kalipay sa hashtag Feeling Blessed nining Pasko. Hashtag Feeling Blessed. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipasakan ang kasong robbery o paghupot og armas o explosives ang 25 anyos nga lalaking na corner sa mga pulis. Sulod sa pawn shop sa may Inbacalso Avenue, Dakbayan sa Sugbo kagahapon. Nahog sa kamot sa mga otoridad si Juanito Delvo, human misulod sa pawn shop gahapon sa kadlawon. Nabantayan kini sa mga tao sa silingang tindahan kamaoy nitaho ngadto sa kapulisan. Nitahan usab sa mga otoridad human sa pipila ka minutos nga negosasyon. Dinakuhaan siya og kalibre 38 armas ug usa ka granada. Yang siya sa salaod tuod matod pa sa kalisod o sa pagbisyo niya sa illegal nga drugas. Low pressure area nga anaa sa dagat Pasipiko gimonitor karon kay posibleng mukusog pa kini. Ug mga adlaw hayan musud na sa Philippine Area of Responsibility ang maong LPA. Posibleng mukusog pa ug mahimong tropical depression. Matod sa pag-asa, posibleng uwanon ang weekend dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ilabi na pagka-Domingo. Kun diin magkaduol na ang weather system. Kun mukusog kini, tawgon kini nga bagyong Kabayan, ang ika-11 nga bagyo karong tuiga. Planuhon ang pagbiyahe karong weekend kay possible kita nga dunay gale warning sa Domingo. Hangtod na sa sunod semana, probably mga Martes. So ang atong forecast karon mabot man gud ta og 55 kilometers per hour nga hangin. So igo na nga criteria nga posible tang maka-issue og kining gale warning kung sustained winds na siyang Good news alang sa mga konsumidor sa Visayan Electric Conveco kaya adunay pag-ubos sa bayranan sa kuryente. Kung pila o kanus ay patuman atong sayran, pinaagi nining report. Gipaubsan sa Visayan Electric Conveco ang bayranan sa kuryente alang sa December-January nga konsumo nga mukabat sa piso og 16 centavos per kilowatt-hour alang sa mga residential customers. Gikan sa 12.59 per kilowatt-hour sa niaging buwan, nahimo na lang kini karon nga 11.43 per kilowatt-hour nga mao kinagamyan karong tuiga. Magkadanginot og 232 pesos ang mga residential customer nga dunay 200 kilowatt-hour average consumption. Nisaka ang transmission charges, pero ubos gyud kayo ang generation charges. Kay ubosad kayo ang presyo sa wholesale electricity spot market kun WESM, so muna nga iya jung gibira paubos ang ato pong average rate. Samtang gipasalig sa VECO nga walay mahitabo nga pagpidok sa kuryente panahon sa Pasko ug sa bagong tuig. Mipahimangno usab sila sa mga tao nga dili magpatuyang sa paggamit sa kuryente aron dili mudako ang balayronon sa kuryente. Labaw sa tanan mag-amping sa paggamit sa mga appliances aron malikay sa sunog. Mag-remind mi sa atong mga konsumidor nga bisan pa ubos atong rate magmatngon gihapon ta para inigabot sa atong bill pohon dili ta masya. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gitanaw karon ang pagdugang og mga evacuation centers alang sa mga nasunugan sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. Aminado ang Dakbayan ug barangay nga kuwang ra kaayo ang lugar nga temporaryong gihiklingan sa mga biktima sa sunog. Sama sa ilawom sa Marcelo Fernan Bridge, din grabe na kaayo ang pagdasok sa mga fire victims. Lakip sa gihimong evacuation karon ang simbahan ug ang Mini Hoops Dome.
Matud sa opisyal sa SK sa Pusok Patricia Bailosis, nakig-istorya na usab sila karon sa taga Department of Education aron magamit ang eskwelahan isip evacuation center. Hangtod karong adlaw lang ang klase sa di pa ang Christmas break sa mga estudyante. Aminado usab ang opisyal, nagkuwang ang tent sa mga nabiktima. Maong gikinahanglan nga magpuno og evacuation site. Ang amo ang tents, yes, very kulang jud siya, and we really need more help with regards to shelter. And I think karon the venue very overcapacity na jud ta, but we're doing what we can jud to really help make sure everyone gets everything that they need. 300 ka bagong recruit sa Philippine Coast Guard nga nagikan sa lain-laing bahin sa nasod. Formal nang nagsugod silang pagpansay-pansay. Si Mark Rijabella sa report. Gisugdan ang ilang training sa miagang Disyembre 8 sa PCG Regional Training Center sa Rehiyon 8 nga nahimutang sa lungsod sa Dolores, Eastern Samar. Mitambong ang mga opisyal sa Philippine Coast Guard, mga opisyal sa kasundaluhan ug sa mga opisyal sa mga lokal nga kagamhanan. Sa iyang mensahe, gipasalamatan ni Mayor Rodrigo Rivera sa lungsod sa Dolores ang mga opisyal sa Philippine Coast Guard nga mapabarog ang Coast Guard Regional Training Center aron mas daghang mga taga Dolores ang makabenepisyo niini. Miduso na usab og 20 milyones pesos nga gahin ang buhatan ni Kongresista Marcelino Libanan aron magamit sa pagpadagan sa training center. Mapasalamaton usab si PCG Commander Commodore Ramon Lopez sa tanang suporta nga ilang nadawat alang sa training center. Isip pagpakita sa minutong pagsugat sa bagong mga batch sa PCG sa Regional Training Center 8, nagpakita sila sa nakalang laing matang sa exercises nga gasulob sa ilang puting mga sapot nga mabulit unya sila sa lapok sa pagtapos na niini. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rijabella. Balitang Bisdak. Mas mibukal pa ang kainit sa panagsangka sa San Beda Red Lions ug Mapua Cardinals sa Do or Die Finals Game 3. Kinsa gayud kaha sa duha ang makasungkit sa kadaugan ug makaangkon sa kampyonato. Pulbahina magmatag shoot sa bola sa Red Lions ug Mapua Cardinals sa NCAA Season 99 Finals. Busa mga kapuso, ayaw gayud si Piata ang Game 3 sa NCAA Season 99 Men's Basketball Finals karong Domingo, December 17, alas 2 sa hapon, live sa GTV. #feeling blessed nining panahon sa Pasko ang mga barangay health workers, tanod, gad o badak fokal sa lungsod sa Minglanilla. Kinahuman na dawat na nila ang tag 2,000 pesos nga financial assistance isip pinaskuhan gikan sa kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla. Doon usab din mao pagpanghatag sa tag 3,000 nga cash alang sa persons with disabilities o mga solo parent. Ang lungsod sa Minglanilla nagkatalag 1,918 ka mga PWD o 1,240 usab ka mga solo parents. Kaduha ka sa usa ka tuig ang solo parent o PWD ang makadawat og tag 3,000 pesos isip financial assistance alang sa nagdawat dakong tabang na kini alang sa ilang pagsaulog unya sa Pasko. Gamit usab kini sa pagpalit sa mga kinahanglan, tambal o uban pang basic nga panginahanglanon. Aprobado na sa Kongreso ang budget alang sa tri-level interchange diha sa Mandawi City. Gipahibaw ni Lone District Representative Emery Owano Dizon nga sawa pa mag-adjourn alang sa Christmas break, gipasar na sa Kongreso ang House Bill 9586. Ubos niini, hatagan ug gahin ang dakong proyekto sa Highway Mandawi nga gilaumang makatabang sa pagsulbad sa trapiko. Ubos niini ang construction sa underpass, ingon man flyover sa intersection sa UN Avenue ug Cebu North Road. Kung mahuman, hayan-hanay na ang dagan sa mga sakyanan kay wala na stoplight sa maong dapit. Bisan asa mang direksyon padung sa Mandawi, Proper ug Konsolasyon Bakaha. 1.1 billion pesos ang gahin sa maong proyekto. Apan sa Phase 1 nga aprobado, 320 million ang gitagana. No, before na tumuhimo taan na atong tri-level, ako lang yung ipaklaro kay we have to anticipate the traffic. Kay maghimo dayon ta, unya mapatay access road. So we need atong phase 1 gid ani is to make the access road yun before na to himon ang tri-level. Sa silingang lalawigan sa Bohol, subling masaksihan sa mga mulupyo ang tradisyon nga pastores atol sa kasadya sa Bohol 2023 sa provincial government sa Bohol. Tumong sa kagamhanan nga banhawon ug ipabilin ang maong tradisyon. Ang pastores usa ka awit ug sayaw sa mga katiguangan kaniadto
nga masaksihan lang panahon sa Kapaskuhan sa halapad nga bahin sa lalawigan. Sa pastores, gisaysay sa mga magbalantay o pastol ang pagpanganak kang Hesus. Magsulob og mabulukong costumes ug mga props ang musalmod sa pastores. Usa ka tradisyon nga gisugdan sa usa ka paring Espanyol sa naghinapos nga katuigan 1800. Mikatap kini sa tibuok rehiyon nga nahimo ng kabahin sa pagsaulog sa Kapaskuhan sa lalawigan sa Bohol. Hinuon ang uban adunay managlahi nga pamaagi sa paghimo niini. Human sa pagtuyok sa katuigan, tagsa na lang kining masaksihan. Okay mga kapuso, sis, unyang kadlaw sugdan na ang Misa de Gallo. Tinuod ka na, busa mga kapuso, pagbantay ka mo sa inyong mga dadunon sa simbahan o of course ang mga mahabilin sa inyong panimay. Hinuon lan adunay mga simbahan nga dili kadlaw ng mga misa sa makarong gabi pwede nang sugdan. Anticipated mass unyan. Okay. Busa mga kapuso, makita ninyo kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pero usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV, o i-click ang subscribe button alang sa labing init nga mga balita gikan sa mga rehiyon. Buot namong pasalamatan mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas, sa pila mga kapuso nato abroad tungod sa GMA Regional TV. Local News Matters, kami ang GMA Regional TV Balita Misdak. Kinadibukang persa alang sa mas dakong misyon ug mas lapad nga pagkalagad sa nasod. Napolo kaadlaw na lang, Pasko na! Happy weekend mga kapuso!